Cebu City Mayor Michael Rama niawhag sa mga Sugboanon nga manawagan kang Pope Francis nga mobisita sa syudad sa sunod tuig. Si Rama nibutyag nga nadismaya siya sa taho nga ang Santo Papa dili mobisita sa Sugbo. Nanawagan ang mayor sa mga Sugboanon nga mag-send sa email, blogs o tweets ngadto sa Vatican nga duawon ang Sugbo. Dugang ni Rama nga naigo sab ang Sugbo sa 7.2 magnitude nga linog samtang naapektuhan sab ang Northern Cebu sa bagyong Yolanda. Apan si Cardinal Luis Antonio Tagle ni pasabot nga dili mamahimong bisitahon sa Santo Papa ang tanang naigo sa kalamidad sulod lang sa 4 ka adlaw. Si Pope Francis gikatakdang mobisita sa Pilipinas gikan sa Enero 15 hangtod 19 sa sunod tuig. Lakip siyang destinasyon mao ang Leyte ug Manila.